Nakita niyo ng mga kanang manuka kung ato ng duolon ang balhibo ana kalkag kusang duolon gamay ha. Idlas lang kay manuka ba. Kita ninyo unique kaya yung balhibo. Unique kaya gakalkag na yung balhibo murag talisayo na manuka ba. Yung balhibo gakalkag karon pa ko kita manok nga balhibo kakalkag nga buhi. Galaka-laka siya. Awan yung balhibo kakalkag. Kita niyo makatulong balhibo sa manok kakalkag. Katulong nakita niyo ng manok yung balhibo kakalkag. Talisayon nakalkag yung balhibo. Kalkag yung balhibo. Talagsaan na naman ka ba kalkag yung balhibo. Kalkag yung balhibo ato na ginaduol ang manok. Awa ninyo kalkag yung balhibo. May panudlay ng manok na. Ang manok nga kalkag yung balhibo. So talagsaon ang manok balhibo kalkag tanag balhibo. Ra. Dagan na ba ito duolon?